Hi guys, majungog to ni yung tanan udto na. Karon ako naligo kay ganyang buntag, grabe ka dyan pag nawas nga tanan. Lain pag panahon karon kay bugnaw, jaway adlaw nagpakita ba. Nandiyan ako gisugo ni Junjun na si Janggi katrabaho daring kuan. Kasi Janggi pahimo kanang tungtunganan dari ang mga tanom kay luoy ang mga kaangog ipanglapag ra si Juta, maluoy kumutanaw ng kabulingit. Nagakot si Jaguan guys kahoy. Pamazebiyahe. Pamazebiyahe. Masang gisugo patrabaho. Ninja. Ang kulungan dai siro humanapod ni jag trabaho. Na guys, ngito nga na sila. Si pangit ato spikas, zakara silang do dari spikas. Manggibugno. Magun man ni pangit usahay o kanang samukan siya kay mangilabot mas siya ang tutoy bang ni mga iruwa dagko na mga tutoy pa man pero luoy magud ni sila kay magud ni sila ka suway tutoy sa inahan kay gilang inahan namatay na mo na sila murag hakag kung kanang naitutoy sa samukan mas pangit mo na ijang pang hakmagon mo na manggilain mo na gitrabaho ni Junjun karon nandiyan na man naman si Jaha lamang pa si Jang gipa buhat daring ang tungtunganan o kanang kuwan tanom pero maplastar ni nga ang mga tanom dari kay luoy pod saba na pod gusto na po kang magpalayas na tagsa na silang kwarto. Anang paimuan nagtungtungan ng mga tanom para maplastar na ang mga tanom kay luoy. Diyan na ako bagong itanom guys, diyan nabuhi na. Ato ni nga tumikuan sin bunga. Muna sila nangabuhi na. Itong ipanghatag ni auntie. Nangabuhi na sila. Nangyara na buhi. Hendak pa o. Ganun, naman sila kaklase. Ang ganaan mong kung sa mga daon-daon rin sila kay malipay lang mong kung magtanaw-tanaw. Ay, kato-kato-kato dito, katong haba. Ayaw na. Ah, dapit. Doon dito sa nasa kung ano. Kanang pangupan, bahay ng kabra naman. Parehas naman po na bara. Kapra na, kung may pambunod ka ni bara rani. Mingaw na guys. Gumanag. Masasayang araw. Karon kami na po dari. Mingaw na. Ilim na ang Papa Junjun. Wanay ka. Garaan. Ayas ang sila. Ija raman ang pangaraan ng ijahang mga igsuon. Kuan raman na sila. Duha ka laki o tulo ka baji. Tulo ka baji no, duha ka laki. Ha? Tulo ka laki, tulo ka babae. Ay, tulo di ay kalaki o tulo ka babae. Kanang isa ka laki, half brother na nija. Ang kanang duha ka baji, half sister na nija. Kay isig naman sila ida. Pero murag gyapon, igsuon ra gyapon, murag gyapon duguwa. Kay lain mo pud panminahon og hap-hap nga na. Bisa maganig kitang tanan, igsuon ra pud tang tanan. Wa na mingaw na guys. Mas mingkoy oh, ga laroy-laroy. Mingkoy. Na kumbati. Kay panagsarap bitaw kumusugo. Bakit may bayan niya? Anda magtimo dito. Naisuman tik-tik din to. Wala. Katawa mo kasuman tik-tik. Ilang mirada ng timo, pambansang timo, suman tik-tik. Maso ito, maso. Asay maso dani. Dito, dako. Magtilim dako. Ngano lagi sige suwagit.
Hindi ka pwedeng mugawas kay lagan ka. Mo man siguro ni martilyong dako. Mo ni? Pagtali as mga bagay. Martilyo bitaw niyan sa dinyo diyan. Medyo reklamo diha kay lisod ra ba maging helper. Dok-dok. Bisa tugig helper ah. Reklamo ka pa. Sugo gani, relax ra. Kay di lalim ng helper sugo-sugoon. Ikaw ko na helper og singag-singagon kag di ba mo init imuhang o. Ayos ah. Helper pa nagbulbul ah. Magsugo gani tarengen. Kung di mo init og o. Pangita dito timo na dili tik-tik. Sabi timo tik-tik oy. Nanag tik-tik kano ba sa tik-tik? Oh, di kag tik-tik bahaw. Makaluya man. Hindi magag-tik-tik dito kas bahaw. Kalamira ng sumana pangitaon na ron. Asa ka makitag tik-tik sa mais. Masaya na laman ang mais ron. Nako be. Ni. Ayaw na kay. Ito to, bakit sila? Hindi sila ito nagamit naman. Kumatay na itik-tik tao. Hindi. Ha? Ang katama. Suwasan ko nun nato. Pang kuwan sa tanong ba, katong green ba? Aman. Lapok man lalo. Agi butang. Kasi yung mga tanong. Dagan may mga tanim. Dito sa doon na portahan. Wala, nara diya sa pagpangkuan ba, panandok sa luta ba? Ingnag pala. Ito yung panandok. Ako be. Hindi niya pagdali ba? Hindi ho. Wala lang, wala yun. Dali mo sildok. Magpapataba mo na. Sus! Mga kami kadalalay. Gamitin ko. Pagkay na yan, iyo. Salamat sa tabangan ko. Ayos ah. Ako pa yung pasalamat ah. Pero meron eh. Hindi ako pagposte dito pang poste. O kubkobe na gamit akong pagposte. Wala naman yung pangasa. Parang ganing murag na pamahag ka lani. Lagi, sus! Anak. Murag hagdan-hagdan ba? Anak ka talaga ni Lita. Parang lang may tanaw na mga taon. Makakalot sa direct picture. Lawag na tayo. Ay, 100 out pressure t-shirt. Nanaron. Nadakan. oh. Naman na namogan guys tuod. Ano, ang tubig. Karang to tara ang tubig, di mo apaw niya. Diyan sa man eh. Tupo nga ni, Dre, tupo nga na. Atubang dito. Asa ko matubang. Atubang dito ba? Kana. Ang tubig ito pa nga na, ano ba? Na
Ang tubig, tupong diha. Kita May tubig. Kita ah. Ay, ipita, ipita. Tupong diha, kaya akong buhitan dre. Asa kong tubig. Kana. Muna na? Ha? Muna niya? Kana, mauna na. Ay, Ana hindi, naman kayo ka pa. diha. Telepon. Sila rin. Ang tubig tanawa kay mo apaw niya mas palihagan po diyan mo ha. Pero kanina ba? Dito sa haligi doon. Diyan diyan tungod. Kana. Diyan taas maglabaw sa Sige, taas. ayaw po na ng ay ko na ng hose at tubig mo. Pasag din na. Mo steady na galing nako. Steady. Basta mo steady. Tupong na. Steady na. Steady. Ha? Ano naman? Okay lang mo ka. Tubig lagi akin mo ako. Susung mitik mo nun. Ada yang malang bayad sa lipir kay Pinadaling. Ano dahil mo mahal? Pila bayad sa lipir? 300 repair. Dapat mas mahal ang lipir kay dilalim. Ayahaya ko ninyo. Barato nyo ng panday na mo'y mag-isip kung si buhaton. Yatira. Nya kape mo pag lipir. Bakit video iparehas na lang para patas. Marami gatong trabaho ah. Yeah, ito. Yung gura na. Dawat-dawat. Ngunit. Ana. Ano ka ba sa putaw eh? Ka ba sa putaw eh? Kasi ka ba sa putaw? Kani Marina? Nana, biya. Bihitan ko na. Tapos. Ay, talo. Kadut, grabe ning kausap dali. Uling ko daw. Ayaw, oray ka. Hindi ka magulit ng tarong.
Sulot mo. Asa, tulong-tulong yung lansang. Breathing. Nahulog lang sa breathing. Pasad sa daan para gamay ng lamay na tigunan. Pwede na ka mabuong upit-duk. Gahit ng kustik. Palusot daan. Pagaling nilusot. Nana. Dahil mga instruction. Lolimoy. Hindi dahil mga instruction. Urung-urung. Kuda. Kani? Nakabuok. Tara. Tarang barko. Dahil naman kayo. Nanginit po lansang mo. Bukan ya, matulong ni boy. Matulong, usap rin. Hindi usap pa rin. Matulong. Matulong. Asa? Matulong siya. Kana siya, kana. Ito siya. Ay, ni kami. Ayan na guys, mananamot. Pwede na dihay tungtong. Pakita ni Kianday? Wala pa din na ulit. Wala pa. Isa ka na sang. Hindi na mahulog. Kung yan nakuha ng sakbot kay magkuhan pa siya. Uy, magunang kaangog taas na gani. Dapat ubos-ubos pa dahil luwag pa sila mo, makasunod pag iro. Okay ra, hindi nila nakuha ng iro. Taas siya, tanaw dito ko do, yuta na. Dito. Hi guys, hapon na. Diyan na human na, plaster na namo. Ang mga buwak. Yung masig mga ingani rani. Nagatag ba po din na kalipay. Ang kalingawan.
Ana plaster ra gid guys. Di na sila luoy ug kanang uwan, di na maka lapok-lapok kagahang ka. Ang kaning mga yellow green bago ni nang pinalit. Takin siyang isa. Ana plaster na dyan sila, di na sila makabulingit. Hapa ni panghugasan ugma. Basta ilapag ra sa kuwan makabulingit. Diyan mga bumbil ang ipang gupitan para masalingsing sila kanang kuan ra ba. Mubura kay grabing tagasa na magudto, di na kadyo mubuwak kay tagas na kadyo mo nang ipang triman. Patong dato papud nang ipang-arrange. Agaban mga balinuno nagkaang kani oh. Kana sila balinuno nagkaang kay mao man naghang unang buwak sa una, mga galon ra mo yang gipang tamnan. Pangbalin na nagkaang. Nagkani oh, ni salingsing na pud siya oh. Hapon na gadget guys. Naman nagajud na mo anggi trabaho. Kabilat-bilat po kong pinageng. No, dito na pod buhatan ni John yung tungtunganan kaya itong mga sibuyas na pod may pangtungtong. Para plaster ba, tanawon, di nagkalat-kalat sa gasarag pamutang. Hindi naman nilhignas Papa John oh. Panday pa dali turpos. Sakit nga bagang pinugong. Medyo kong ilisod-lisod sa imo ang ipatrabaho na ho. Panday pertindok-dok wa malaging mulag tamo. Hanad man ka, hindi naman kasakitan ni ako. Hindi man ko hanad magdik-dik-dik-dik. Siyempre, dugay na kuha nakagunit. Las ng gunit-gunit katong panday-panday tas taas. Naplastar na sila. Nindot yung ka nga na color. Ganahan ako sa yellow green na color kay kuan ba? Damdag. Pwede mo na pintalan? Pintalan yellow green. Para yellow green. Tapos magpintal-pintal pa nga nalanggod na may color daan na may dagan dito. Yan siyang nani mo. Oh, tagtango ni mo na. O ka ng brown nga na rana. O palit nagpintal gastos na pud nga na rana. Magaling ito pareha tanan. Kani palitan ni ng mga kaanga yellow green kay ang itong balhin. Sa una ra jud na siya guys, mao na yang kaang sa una galon. Nga tay 5 mo na sa una pag pandemic. 5 pesos ang galon mo niyan ipang tamnan nangakuan na mga humok ni kanuga dyan na nangahumok na mana siyang lag ng lugsi itriman na pud ni siya kanang tumoy ipang tanom na pud arong mudaghan diya ibalin og laing kaang nagsalingsing dani lami na tanawon ugma putangan panikwan iplasta nagbumbil diya nga mamisbis ko. Mangina kay isang pisto rin nagpamisbis ba di na magsigig. Kajit-tujot ko kasa. Masakbot ari diri tapok biki. Liski siligon dia sa mga kwadri. Na kuwang ganinig mga juta guys oh. May namin mga juta dani. Survive naman gyapon sila bisag kuwang ang juta. Mga juta ang gudani way lami kay mga bato-bato. Nga among gi tantangan mo ka ng mga sanga-sanga kay rong mabuwak nagtubo dan yung muwak ni isod pa dito gamay isod pa gamay ana nice na tanawon
pa isa, balinunan ko nagkaang, marabanag natag ni auntie. Di, ano na. Di, ako anang isa. Kasi balik na na dia. Balitan tadi ka anggot. Ini balitan ka. Kaya mamisbis ko. Mabasa niya ako. Napa, uy. Ha? Tarong nga sa Nebrio. Ano ka tarong?